Gipaniguro karon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kan Pbbm nga ginahimo sa gobyerno ang tanan aron nga magbaton og supply sa petrolyo ang Pilipinas luyo sa kagubot karon didto sa Middle East. Matud pa ni Pbbm do na matud pa ginabiyahing supply apan palay niya kining gipasusi kung ana kini sa delikadong lugar. Ato maminawon ang pamahayag ni Pbbm. In terms of supply, we are in good shape. And not only do we have inventory in the Philippines, we also are awaiting some supplies coming in that are in transit. Aton sa Presidente nga wala siya'y kasayuran kung hangtod ganus mulungtad ang maong sitwasyon. Rason nga dakong hagit karon basin og magduha-duha na sab ang ubang mga nasod sa pagbaligya sa ilang produktong petrolyo basin sila na sab ang mahutdan kung magpadayon karon ang krisis sa lana. Aton maminaw ang dugang mamahayag ni Pbbm. Siyempre, sasabihin nila, yung nasa amin, hawakan muna namin. Baka maipit kami pag pinagbili namin ito, tapos tumagal ito, kami naman ang mauubusan. So, they can be very conservative or less so, depending again on the planning horizon, kung tawagin. If it's going to last this long, 1 month, 2 months, or 1 week,